nindot ni nga balita pero ako na ning himadlan daan a month ago. Kining barato kayo nga bugas humay mga higala. Sa naimiling butan na to, duha ka pin ka semana paingon sa election. Ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. muhinayon sa iyang ipasalig o iyang panaad sa may kandidato pa siya pagka-presidente nga ang bugas ipakanaog sa presyo nga 20 pesos ang matag kilo. So, sunod semana ang presyo sa bugas 20 pesos na lang matag kilo mga higala. We'll see the scatter, no? Matod pa sa balita, gihisgutan ni sa mga provincial leaders at also sa panagtigom dito sa Kapitolyo kagapon. Din ang presidente miadto dito ug mao gyud nakikinabi sa mga opisyales sa Kabisayan, no? Mga hulagway nila. Governor Gwen Garcia, Leyte Governor Jericho Petilla, Siquijor Governor Jake Vincent Villa, and Aklan Governor Jose Enrique Miraflores. Dito rin sila sa Kapitolyo kay dito sa ng presidente kagapon. Abi niya sa gobernador nga Cebu lang kay ang unang balita pilot ang Cebu pero naibawaan nga tibok nasod gyud ay it will be launched nationwide. Matod pa sa balita o gikutlo ni si Gobernador Gwen Garcia. Garcia said that the president has personally taken up the fulfillment of his campaign promise and is pursuing it at a more holistic level with the Department of Agriculture, on board. She emphasized that local palay farmers will also benefit from the program with a guaranteed market for their produce. Okay. It takes all of us joining hands together with a president who is bent on fulfilling a promise that will directly affect those that are just trying to eke out a living every day. Garcia added that it would be beneficial to implement the program as soon as possible. Basically, the mechanics nito is since bumaba na ang world prices at ang presyo ng bigas in general, yung gap between 20 and yung current market price na 33 sa merkado, tag-33 dahil ng kilos bugas doon. Tuloy, ibaw ka? Barato, hindi barato ang bugas. 33? Mo no? Anyway, mo na problema dito man mga bragod. Mukaon na tagluto daan. 30, ang kamong nga naada na minaw, i-comment ko naman, ang current price, market price sa bugas, umay ha, tag 33 pesos sa merkado. Napag-usapan na is the share yun between the national government and the LGU na participating the program. So yung difference noon ay hahatiin. So 6 pesos 60 centavos shoulder ng Department of Agriculture and the LGU matod pa ni Laurel. So sa 33 aron mo ubos tungaon na sa LGU o sa kininiyang Department of Agriculture. So mao nang 20 na lang ang presyo. Niya ay akong niya ang hubad ini mga igala. Gihisgutan ko naman ni sayo. Padilingog kung saan, no? Kanabang ko nabida ta. Gibligya mo tag 20. Pero gihimadlan ko na ni daan. Number one, this is not sustainable.
Kaya ang mo determine sa presyo sa kananaang commodities, ang market forces man gyud. Ubos niya nang giingon sa balaod ni Sabas nga law of supply and demand. Unless there is an emergency or an apparent kanang tataw kayo nga pagpahimos, pasagdan yan na siya. Law of supply and demand. So unsa man ni, artificial ni siya. This is the plan. Nga ilang gipahibaw sa iyo pang bahid. Ilang hutdon ug paggawas mga higala ang bugas nga naa sa budiga sa NFA tibuok Pilipinas. Ipagawas na nila, ibaligya og barato. Simple ka, yun ana ang kasimple ang pagubad. Dili ta kinanglang rocket scientist ni. Hutdon na og pagawas, ang purpose ana gon nga na ay gipundo nga mga bugas sa warehouses sa National Food Authority is to flood the market. Always remember, pabahaan sa NFA ang merkado sa ilang bugas nga gipundo kung musaka ang presyo sa palaliton sa bugas sa merkado. Palitan mo mahal ang kilo, 50. Maugi baligya sa mga traders ba? Ato kas merkado na mga barkam na ituslok mo na nilas bugas na cardboard nga na play presyo na first class unsa dia. Kada mo mahal na siya for some unforeseen reason. Mahal man gyud. Di man baligya og way ginansya ang mga namaligya. So sa buhaton sa gobyerno, ipagawas nila ng bugas sa budiga, unya ila na ibaligya. Ikumpetensya nila sa presyo sa merkado. Ikumpetensya nila. So kadto mga negosyante ng gapamahal tungod kay na may barato nga kompetensya. Ila mangita sila paagi nga bisag gamay na lang ang ilang ginansya, ilang ikanaog ang ilang ang presyo. Kung mahimo gani, kung worst case scenario, tabla lang, basta mahalin na yun. Kanunay may makakumpra og bagong stocks ba. Lang, break even lang. Gamay ang ginansya. Kaya na may NFA rice, temporary ra na. Kay di man na maka-sustainer ang gobyerno og lang ka na manlitan. Kanabang there's so many reasons. Natural causes baka bagyo unsa dia. So sa duha ka semana mao na pagwasan ta ni. Yun ana ba? Mao na purpose gyud ana. Standby na siya nga bugas in kaso. Wa man tay crisis karon. Pero ilan ang ipagawas pinaagi sa LGU, Local Government Unit. Kay nagsingabot ang eleksyon. Adto ta ana mo palit sa local government unit or sa accredited nila nga whatever. Basta kay mo kapalit ka niya kinahanglang gikan gyud sa LGU ang imong utang kabubuton. No na sila proud kayo. Gwen, proud kayo Gwen. Kay kuan ko nung idugang ko na sa merkado sa Sugbo. Tukma ko nung kayo sa iyang programa nga merkado sa Sugbo. Na ibugas tag 20 ay. Pamuta na, hantod ano sa kutob. Kaya di man na sustainable. Ang ilang pasalig niya na mga 2 months ago,
Bisgutan ako na din ako nang gilabyan din sa atong programa pagkakitaan ako balita. O magudi mga tuhanan ko. Kuaman ni siya na bang manyak sa gahom sa lakton nga pagkasulti. Na may mga leaders ba? Na may mga leaders nga moingon nga let us bite the bullet. Meaning, hunog tanay ito sa bakos. Agwan tahon tani. Pero mulabang ratan ini. Kani sila musugot nig artificial. Kiglamano na siyawa aron lang naas gahom. They're willing to shake hands with the devil just to be in power. This isn't sustainable. Ang ilang win-win solusyon nga naman. Kanang bugas nga, mahal lang, kanang bugas ha, kanang ibaligyag 20, mahal na. Pagkumpra na to, gikan sa Vietnam, hindi nang ispinuha, kumpra sa Pilipinas, mahal na. Kinawatay ganit diha, kanang bugas nga gikan sa gawas muso din sa ato, kumprahon sa gobyerno, gikawatan na nadaan. Nanay nakasapi na nga taga-gobyerno o ang ilang mga kalyado. Pagsuod pa lang daan, pagkumpra pa lang daan, Vietnam, Thailand, bagikan. Mo na'y gibutang karon sa kinini ang mga budiga sa NFA. Gipundo na dito. Reklamo ang mga local farmers. Anong di man palito ning among harvest. Anong mangumpra mo sa gawas niya amantay kaugalingong harvest din Ang tubag nila ng gobyerno, kanang inyong harvest, di na paigo. Mangumpra kita sa gawas. Unya, ikaduha, nganong ka namang inyong harvest palito na mo, ito may barato. Barato ang bugas gikan sa gawas, itandi sa bugas nga, dinhi na to itanom, dinhi itanom, dinhi harbisa, dinhi ibagaling. Bisag niya sa ato mas barato gihapon ang bugas gikan sa gawas. Kumprahon nga mulabang o laod. Sa kagbarko. Barato gihapon itandi sa abot gikan sa Central Luzon, asa na gikan sa Karkar, gikan sa Bohol. O Mindanao. So, ug presyo atong basihan, di ka sugakod ang atong mga local farmers sa kompetensya. Okay? So, moingon ang gobyerno nga ato may mangumpra sa Thailand, ato may mangumpra sa Taiwan, ato may mangumpra sa Vietnam, ato sa China. Kaya sa kining ato din but di man may mugbiyaan ta mo. So, mupalit pod ang gobyerno. Mupalit pod ang gobyerno sa local nga producers. Mupalit pod. Pero, kontra gusto. Kontra gusto kay ganong kana mang mahal. Nato may barato. Unya, kanang barato sa gawas, magkakurakot pamidaan. Magkakurakot na sa ladaan. Kung na SRP, Suggested Retail Price, mga igala. So pila na, mata-mata lang, nahog na sa tag 750 ang puta na to ang sako. Tag sa kalibo sako. O sa kasako. Inigbiya na ikas Vietnam. Naanay damage. Naanay damage mga igala. Deklaran nga na damage. Pila man ka libo kasako ang na damage sa pagbiyahe. Pero di ko na damage. Maayar ko ng bugas sa suhod. Ang sako ra mo yung gibuling-bulingan. Unya, insured man na sa gobyerno. Ideklarar ng damage. Unya, bayaran sa insurance sa barato nga presyo. Unya, nanay bayar na daan palito ng mga galaw sa ila mga kakonsabo sa Buanga. Unang lagyo kay mamalita ng mga damage na bugas sa Buanga. Kanang lagyo gyud. Tabato. Unya,
ibaligya na nila balik sa normal nga presyo. Nabusog na sila dahil sa kwarta. Kasapi na ang gobyerno, ang mga kurakot sa gobyerno ni anak. Munay ang sobra na ilang kurakot na sa budiga sa NFA. Reserba na danon niya mag-anam na kadaan. Kanabitang mga labi na mga babae, siyusum kayo ng mga babae. Kita ka ng sa merkado nga simuton nila ng bugas, simuton na nila. Ano, simuton ba? Baho man na dahil kanang NFA na may baho na. Diyan idong. Paggabi, kibaw ka? Abli na. Wala na ko mapawag na sa aircon sa kung sakyanan. So anyway. Sa to, kanang bugas nga sa budiga mga higala, ibaligya na tag-20. Alkansi na ang gobyerno na. Di man na tag-20 o tarungon na to o kwinta. Bisan pag muingon ang gobyerno nga tabla lang ta, di lang ta mo ginansya na. Itabla lang na to. Di, gihapon pa, di man na tag-20. We're not ready yet. Kung sugdan pa dayon ni Bongbong Marcos ang iyang hunahunaan nga long term, pag dahil lingkod niya, gi-apply niya ang long term, posible nga pa doon na muubos ang presyo sa bugas. Di po 20 siguro. But cheaper. O man na niya buhata. He did not do anything at all nga mukanaog ng presyo sa bugas. So kanang ipamaligya sa LGU mga higala, bugas na nga gikumpra sa mahal nga presyo. Oh. Ang ilang pasalig nga atong huto ipagawas na mga bugasan na sa budiga, bligyan to. Ipakanaog na narong mubrat. Kay atong pulihan. Kay ug dili na i-dispose nga bugas, mabaho man na siya, di ba? Simuton ko na. Inipim ni, anak ba? So, ilang excuse mga higala, convenient excuse, i-upload ta na siya kanang i-download ta na kanang mga bugasa unya timing kayo nga mag-harvest na ang atong local farmers. Mo atong ipuli sa budiga kanang mga harvest na karon sa mga Pinoy nga mga mag-uuma. Ang ato itang kabus nga mga mag-uuma. Mo atong paliton, ipuli na to sa gihabwa na to nga mga bugas gikan sa budiga. So, everybody happy? Lipay ang local farmers. Lipay sad ang consumer kay tag-20 god. Lipay sa mga politiko kay naman sila ikapanghambog. Barato bugas o. Tungod na sa paningkamot ato sa ato pinangga, whatever bullshit ba. BS. Mo na ilang i-diskurso. Okay? Napaguta na. Kinsa may gabayadan na tanan? Una, kanang ibaligyag tag-20, mahal ang pagpalit ana. Negosyo na mga higala nga lutaw alkansi, lunod puhunan. Lutaw alkansi, lunod puhunan. Mahal imong palit o na ibaligyan imong barato, lugi ka. Pero pamulitikam ni. So, kanang naa sa mga budiga karon sa NFA, bisan pag unsaog kwinta, di ko na mahitabog mabaligyan ng tag-20 nga di ka mapilde alkansi. Alkansi na. So, habwa, local government unit, baligya, alkansi. Kwarta na sa gobyerno ang alkansi ha. Tato pa kwarta sa
katawhan ang gialkanse. Oh. Pero tag 20 ang mga ignorante lipay 20 ko sus bida induta tag 20 na lang. Pero mantika to giprito ta sa kuglingong mantika nini. This is really very bad mga galaway because the comprada sa bugas nga ibaligyan to 20 mahal. Okay? Pulihan na siya. Kaya gihabuat naman na budiga, pamiligya man na. Tag 20. Wala iso na budiga. Ay nag-harvest sa mga mag-uuma na itong lokal, mauto'y kumprahon. Mahal. Mahal ang kumprada. Maubito mo ato tag China, maubito tag Thailand, kay mahal ang lokal nga bugas. Pero paliton sa gobyerno. Kay atong ihulip sa budiga. So ang presyo sa pagpalit dito sa gawas ato ning chronological order kumprata sa gawas butangan na to figure butangan na to palita og bugas tag sa kalibo ang sako gikan sa Vietnam kung palit ka diri tag 2,000 ka pin man. Example lang niya, dili ni accurate nga figure but just to give you an idea. Palit kag bugas, kumpra ta gobyerno. Karon natong ibutang sa kuan in case of calamities whatever. Atong stock na sa atong mga budiga, kumpra ta. Asam tam kumpra. Mahal man ang lokal, ato ta sa Vietnam. Ato utana ako ng pila sa China. Ato ta sa Vietnam kay mas barato. So, kumpra ta. Kinabaratuhan nga presyo atong gipili. Mayog deal ba? Kumpra ta. Butal na to. Nahog sa kilo-kilo na. Mahog sa tag 35 ang kilo. Okay? 35. Inigawa sana ng 40 okera. First class. Sumo na itong gikumpra. Suot sa budiga. Ligya ni mo, alkansi na kadaan. Inikumpra ni mo sa lokal nga produce. Kay bagong harvest ang mga Pinoy nga na mga umahakan ng basakan. Imong paliton og mahal mo ipuli ni mo sa kinabaratuhan atong palit pero bisan pag barato di gyapon tag 20 ang kilo. Ug ibaligya gyud sa merkado. Double wame. Alkansita sa kumprada na to nga gibaligya tag 20. Sa mutag alkansi kay mamalit na pud og mahal nga pero lokal lang malipay ang mga local farmers kay anak man mo palit ang gobyerno nila. Pero mahal. Tungutana. Unsa may common ang kwarta mo itong tanawon og diin man gikan ang kwarta. Ang kwarta, isa tagiyas kwarta pag pangumpran to gikan sa Taiwan or Vietnam ba. Kinsa tagiyan ang kwarta. Gobyerno. Kinsa man ang gobyerno? Kita, taxpayers. Okay? Kumpra dito sa gawas. Butang na to sa mga budiga. Gipagawas na to gikan sa budiga, baligyag tag 20, pinaagi sa local government unit. Kaya doon ang election. Tag 20. So, alkansi ta. Kinsa man itong kwarta nga na alkansi? Kwarta sa gobyerno. Wana, bakante na ang ato mga budiga, simbak ko og nailinog, unsa man diha, asa man tag, ato ng pulihan. Pulihan ato na. Atol man nga ting harvest, summer man, mga harvest na, ang mga mag-uuma na to, kita'y mo kumprahon na to. Di na tamo itong Vietnam. Kita'y mo kumprahon na. Ipuli na to sa budiga. Kinsa mang kwarta ang ikumpra sa mahal nga lokal nga bugas. Gobyerno gyapon. Kinsa man ang gobyerno kita, taxpayers. Dili na mga animal nga mga politiko. Dili. Kita mga Pilipino. We the people. Nga.
Budol-budol gini. Sa day. This is not sustainable. Katong nakita na ko sa video during the campaign nga misuporta ko ni Bongbong Marcos. Ako lang gi-connect ang dots ba? Because again, agriculture is an economy of scales. The bigger, the better. O dagko imong kayutaan mag agriculture ka, farming bugas kanang humay. Okay na siya, maginan siya kana. Pero kung gamay mong yuta sama sa gihimo sa department kinini ang agrarian reform nga gibayn-bayan ang mga dagkong luna sa yuta gipisa-pisa gipanghatag sa mga kabos nga mga mag-uuma gikan sa mga adunahang yutaan. So na pisa-pisa na ang dagkong luna. Wrong policy yun siya. Ang dagkong luna, the bigger the better. Feasible. Pisa-pisa na himong dili na feasible. So ang mga beneficiary kunuhay sa agrarian reform nagkabikos-bikos, you cannot di ka kagwantaan na. Mao na nga ang uban gibaligyag balik sa tagiya mga adunang yutaan, gibalik dito adunang yutaan. Gikan gihatag doon ta nilang gobyerno. Gibalik kay alkansi minjuka. Economy of scale god. So unsa may buhaton? Ako nag-connect lang ko sa dat. Dili specific ang iyang gisulti pero I thought nga he had a full grasp of the issue kay mihisgot mas bumbong og long term. Na short term, na long term. Unsa man ang long term? Sa akong panabot, kung ako balang tong dugangan sa akong una-una, pero murag maog yun nga nakasabot siya nga economy of scale ni siya, the bigger the better. So kana mga cooperative o kana mga gagmang tagiyag yuta beneficiary sa CARP, Comprehensive Agrarian Reform Program, tuku himuon ang dako. So ang paghimog dako sa yuta nga gipisa-pisa, ang mga tagiya or mga beneficiary magtukuran og kooperatiba. Cooperative, unya, it should be managed by kini mga highly educated. Dili ka sila rapor mo mag-manage si membro sa cooperative mga ignorante malugi na. So either sila pero train on sila sa gobyerno, mo undergo sila kanag yung extensive training about accounting, about management, aron sila rin muduma sa ilang kooperatiba. Or naay taga-gobyerno nga may muduma sa kooperatiba. That is the only way nga ang gagmay mahimong dako by way of creating cooperatives. So, maka-invest na modern machinery. Kaya nitabo magod, ang mga adunahang yutaan, wala na mo modernize sa ilang agrikultura. Wala na sila mo modernize. Ngano, tungkol kayo na may balaod ng kwaon ng ilang yuta. CARP. So wala sila mo malit og mga moderno nga traktor, anak, sanda, wala. Undang tada kaya inikuha sa atong yuta, unsa man ito ibayad sa atong loan, di man nila palit og cash. Wagi mo yung nag-loan sila. So, ug unsay atong gigamit mo gyapon. So, unsa man itabo? Ang atong mga farmers, ang mga adunahang yutaan, gamit gyapon ang mga traktor ug mga kabaw nga ug mga kanang mga farmers ang mga sulugoon, mga tao gyapon wa ma-modernize samtang atong silingan nga nasud nga rice producing naghimo og mga kinini ang tinubdan sa tubig
irrigation, himo sila irrigation, makina na ilang gigamit, dili na kabaw, computerized na ilang pamaagi. So, nabarato ang presyo sa ilang bugas. Ang ato, mo gyapon kabaw, kanang traktor nga handos-handos. Mahal ang atong, mahal ta. Wa ta maghimo og kanang irrigation nga ginagko. Wa man. Ang irrigation gihimo panahon ni Ramos dito sa Trinidad Bohol, na ana. Tibok Bohol mura nang usa. Wa man ta mo invest diha. Gobyerno mo invest kay ang private sector dili naman mo invest kay ang ilang iyuta kwaon mas gobyerno. Tanawa sa nitabo sa atong sugar industry. Nakaabot pa ko ng mga sakyanan panahon sa hapon nga mo katong mga design sakyanan kon kanang mga dikarga kargahan sa kanang tubo sa bugo. Panahon sa hapon gyud mga design sa sakyanan gipamulihan na lang makina kanang 4DR5 mo sa mga surplus pero ang body panahon pa sa mga hapon na siya train ito saba kayo panahon pa sa hapon hangtod na wala na gyoy di na magluto dito og asukar ang bugo adto na sa Victorias Negros surrender ng bugo bumid ko adto na sa Victorias unya ang asukar dire kay mahal man itandi sa gikan sa gawas. Ikaw, tagayag bikiri, anong mo kumpra mga ng lokal nga na may brato? Ihatod pa sa inyo. Alkansi kita. Tungod na sa mga gagong mga politiko nga palamian lang mga tao pero ang palisis sayop. Na, example, pamulitika og tinarong. Litos minya og irap. Hini lang doha, example ni. Tinuod ni ha. Litos media. Kung ako'y piliyon, executive order. Hotdon og patay ang tanang kabaw sa Pilipinas. Mo trigger yun na og pangutana. Biya po na ano man. So may wisdom. Hotdog patay ang kabaw. Aron lang yun. To drive home a point. Nga, muhawa na ta ng kinaraan. Na moderno. Irap. Kabaw mo sa niya, national animal man niya ang kabaw. Kisay nakadaog si irap. Si irap. Pero usay resulta, kadakog diferensya og na presidente pa si Lito, barato kay bugas ron. Irap, sumi drama ba? Kuang ta Pilipino, mga pobre ta pero kuan ta kanang may kay tagkuan kanang ligon tang pagkatao, musukol ta sa kakabos, mapahiubsanon ta, kabaw atong gumiton, Pilito. Kanang kabaw, mananap na. Una tanawa, magsunod-sunod ang tao sa mananap. Tibok adlaw, magsunod-sunod, ka na bang magdaro ba? Ikaw, ang tao ay kasunod-sunod sa mananap, anak. Ya, inig kahuman, og daro, paimnon, ipatuna ang kabaw. Kanon, tuna. Dalon sa tunaan. Ang tao pa'y kaon. Naon tong iyang mananap. Mo na siya ang duha ka mga una-una mga igala niya. Kanang comprehensive agrarian reform program. Mo man ginainungdan. Pero ug ikaw sponsor na kung ka hero ka kay bubida nagmahal gyud sa kabos ang tagag yuta sa gobyerno. Press conference ba naghatag sa mga titulo? Mga beneficiaries CARP pero subayo na to kumusta na tong beneficiaries sa CARP ang bangkaruta gyapon. Gakagod gyapon. Di man maghimo. Sa mahimong buhaton anang sa hektarya, 2 hektarya ba ron? Di ka mahurot ng abot ni mo ana, di pa ka
sugod og ikaduhang planting season. Sa ato pa mangutang na pug ka. Una kay anak ni paskuilag medicine ka diri Cebu to kas Mindanao, kabuang na sa pang-tuition. Kay ngimong abot sa usa ka harvest nahurot na. Di pa igo. Economy of scales. The bigger, the better. Sa Amerika, 3% sa mga tao sa Amerika ang naa sa farming. 3%. Pero doon na sila surplus. Bigger the better man. Acres. As far as your eyes can see, ang imububo o plano. Mo-harvest, tractors, 3% sa ilang population ang engaged in agriculture, pero dagag surplus. The bigger, the better. Pero ang mga politiko, gano'n no, saan naman yun na to? Bligyag brato. Alkansi na. Kaya gikumpra ko na natong mahal. Di ka may tabo nga kanang existing stock sa NFA karon mga budiga. Tanang budiga sa NFA. Umalig na ang tag 20 nga di ka alkansi. Ang kumprada na di may tabong tag 20. So, ipagawas na, ibaligya, pinaagi sa mga local government units libog Pilipinas sa tag 20. Kutob na sa mahurot ng stocks. Mahurot man na. Pila, mabuang na sila kontrol og pila rin imo, duhara ka kilo imo, tulo ka kilo. Hindi mahimo na konbe, napo kasako ako, be. Saan ka, namiligya ka? Wala, i-stock lang ako sa balay. Di ka kapalit, anak. Benbayan lang ta. Mayag makapalit ka sa kasako. No, trader ka siguro. Pila ka kilo, pila ka sako ang usa ka trader. Napo kasako mo siguro. Limit. Alkansi. Pero, why problema na? Basta makadaog lang ta sa eleksyon. Asa ka mangitag taong nga ka salbahis. Nga kini mga tawanan na sayo dugon sa may tabo na ini. Apan aron lang ilaron ng mga tao, malipay ang mga ignorante ng mga tao. Unya makadaog sila, nasil sa gahom ning kahumanan ni inhinayan ta nagpasaka balik. Hindi man ni makagwanta, malugi man ta, mabangkruta ta og magsige ni. Okay. Di ko tumutubo kay kung sa pondo na to sa gobyerno ipanghatag man dito paalkansi aron lang makadaog sa eleksyon. Kung may atong investment, pila man ang sapi na to nga gigamit para sa investment. Aron mutubo ang atong kwarta sa nasod ha. Kung may investment plan sa nasod kana lang mga press conference nga naay mga kapitalista nga musuod rin sa ato apan way isod. Kada biyahe sa presidente na i-pledge pila ka bilyon gikan Japan depende asang nasura musuod mo bisita na yung balita nga na investment kisa mo invest pugo Cebu dealers under his present setup circumstances who is the businessman in his right mind na mo invest. Ug dili na to gubon ng konstitusyon. Minus gyud ta og investors gikan sa gawas padung dinhi sa ato. Una gikuan na lang na ginindot nga pro-Filipino ta. Maborta kuanta kanang nationalistic ta. Nagmahal ta sa atong nasod. Mao na ilang cover niya na ang gala. Di ta mosugot og mga langyaw kay maulipon ta sud sa atong kagulingong nasod. Believe mapakpak di no. Pero kinsa man nagulipon na to, mga Pilipino ra po daw salbahes kayo kag may kag sweldo ng mga turbante. Pila na may sweldo sa SM? Pila ay sweldo sa Iyala?
Dako nagsweldo nga naman, nasa Ayala. Minimum. Minimum dahil. Dako minimum. Lipay na lang taon, minimum. Pero pila man ang minimum. Reklamo ang mga organized labor. Dili na mahimo. Huwagi ka sa RTWPB, Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Rally-rally na. Sige. Kuan man ta. Makuha ng atong business atmosphere ma-disturb so mo grantas gipangay sa mga laborer pila man. Okay, dugangan to nag 20 pesos ang adlaw. 30 pesos ang adlaw. Mahimo na. Kay di man ta musugot nga ulipon sud mismo sa atong kagalingong nasod. So di ta musugot na nalangyaw. Mao na manghigala nga gihian ka. Patadloy lang ay. Pisik-pisik ang ihi na si mong tikod. Angso pagyod. Doon reklamo ka bidas ka doy. Ayaw kong ihi diribi. Ano ba? Moingon dayon ang gobyerno. Dili na ihi. Uy, unsa di na uwan. Bisag angso, pisik-pisik rin sa imong tikod. Ingon ka nga uwan. Une, ikaw sa bisag angsom na. Si uwan day na. Sige, uwan day ay. Mao na ang kaimtang ni Juan de la Cruz niya. Taliabot ang eleksyon, siya at nasa lungagan Budol na sa tutak na ikala 6 minutos na lang sa dili pang alas 9. Sa mga ato ng Lawson. Okay, sige. Atong pasahon ang mga comments.